Mga igsoon, uban ka na to si Brad Rosby Alihabo, former pastor sa Born Again. Unya ni bisita man nato dire sa San Agustin mo nang nalipay ko mga igsoon. Ako lang pangayuan siguro siya mga hunahuna sa iyang conversion story o ang sa po iyang ikasulti para sa ubang maigsoon nga unta mahimo sila ang Katoliko, no? Brad, kumusta Brad? Okay ra, Pads. Salamat kay Father Greg Mendez no sa pag-welcome niya namo sa pagbisita sa iyang parokya diri sa St. Agustin sa Talibon. So malipayon kay Nakaabot gad? abot kan diri, Pads. O nya sa pa makailagan ako si former pastor Brother Rosby Alihabo gikan sa Born Again Christian. Unya karon Pads na ko sa magsyam ka tuig sa simbahang Katoliko. So pure yung ka nga dili Katoliko? Yes, Pads. Protestant gikan ko sa unang simbahan nga kung asaw gibautismohan, Pads, kanang protestante nga gitawag Alliance Kamakog, Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines. Nya paglabay sa panahon, Pads, naabot ko sa simbahan nga Born Again Christian. Kaya nag-amigo mo kong pastor sa Born Again. Unya ang mong gitawag nato nga Bible School, ipa-eskwela ko na sa Tukuran, sa Bogay del Sur, sa Pagadian, sa Lightward Mission under sa Pisigami, pero under sa Lightward Mission. Nya kauban ako na silang Pastor Ronnie Castañares, kana sila. Mali na mga pastor nya. Una to sila Kay mga ahead man ako tabad. Una pong nakatoliko ba? Sila naguna. Una sila puliit nako. Unya unang nahimong Katoliko katong pastor gyud ako nga. Itawag nato nga Mentor, moral. amo pong teacher po namo sa Bible School nga nahimo gyud siya nga Katoliko. 2012 man siya. So 2014 ko nahimong Katoliko. Unya Pads 2014 giilad ra mo ko sa Katoliko, Pads. Nag-ilad ako nga pastor, Pads, si Pastor Noedora. Amigo mo na ko nga Presbyterian pastor. Nagtuo ka nga pastor pa to. Nakita mi kato sa Zamboanga. Yan na sila ko, Pads, nga pastor, nice seminar sa Cebu. Yun nga convention, seminar sa tanang mga pastor, matod pa niya. Unya, ano sila ko, Pads, nga libre tanan plate, back and forth. Basta kayo mo seminar lang ka, pastor. Kanya kami mga pastor, Pads, kay nabuhi man sa libre. Muna nga sugot ko. Ingon pa sila ko, Pads, nga pagdala og 5 ka pastor, kauban mo kay libre ho tong plate back and forth. Tanan libre pamasahe, accommodation, meals, hotel, libre tanan. Basta kayo mo seminar lang mo. Di nagdala ko mga amigo ng pastor, Pads, may pastor sa Baptist, may sa Badista, may Pentecostal, Born Again. Gidala lang og Cebu ni atong 2014. May kay sugot ra pud sila ka. Sugot kay friendly pastor man ko. Kaya akong ang giingon nako manglaag ra mag Cebu. Nya kay kaning manglaagan lagi nga pastor lagi. Isugot man sila, Pads. Ang katingalahan lang, Pads, kay ang giplete na mo padulong Cebu, sa buwang to Cebu, one way ra, Pads. Yan nanawag sa mga katulog padulong plate nga. Padalaan na mo plate pauli after sa 3 days seminar. Na sa pagkaunsaha, Pads, nga pag-abot na mo yadto, Pads, nga pag-abre na mo sa convention seminar nga lain nakabutang sa taas, Walking with Jesus seminar. Nindot ay. Maglakaw man ubali Kristo. So lipay naming mga pastor kay maglakaw gud ubali Kristo. Manigiwali. Nindot nga seminar ni apel sa mga pastor. Nya kay pag-abre sa kauban, Pads, kay ang seminar Katoliko man nga seminar didto nga bulabog gid kay, Pads, kay ngano man sa sulod sa seminar house dagko kay mga ribulto kay Katoliko man nga seminar. Gitawag mo nito nga seminar og Catholic Renewal, Pads. Kunya dito, Pads, nga nagbugol-bul akong kauban nga atong 2014. Ako ilang gikasabaan nga ano ko nung gidala na ako sila sa Katoliko. Even after sa seminar. Dili ka lang pagsugod kay manguli man sila, Pads. Gusto mo sila manguli kay bawal man sa among pagtulunan sa Born Again, bawal may mag-apil-apil sa kalihukan sa Katoliko. Kaya baka impierno man na, Pads. Kuya Wala bang magbisa ka sa eskwelahan, Pads? Ang among membro di gino papilon. Naturalmente man na. Hukman na day. Di na papilon kay baka impierno na mo ang pag-apil-apil sa kalihukan sa Katoliko. Pero pag kami ang dunay campus ministry sa eskwelahan, obliged silang Katoliko mo apil mo. Unfair kayo. Unfair. Nya, Pads, salita mo. Pila na may istorya. Akong kauban, mga kaubang pastor, kasabaan ko nila. Tingano ko nung gidala na ko sila sa Katoliko. Kaya kay manguli, gusto mo sila manguli, Pads. Nasa ako yung problema ang paguli, Pads, kay
masaon paguli ang plite man karon. Kay ihatag man ang plite human sa tulo ka adlaw nga seminar. Sige na lang. Napugos na lang mi pads. Bisa nagbagulbulong kauban, giingnan ako sila nga ayaw ko niyo kasabi. Eh kung nailad mo giilad sad ko. Agi mo feeling ato, sampay mo Akong feeling ato pas nga laag-laag convention seminar sa mga pastor lagi. na pagkahibaw ni mong Katoliko, wa ka mo feel pug Di yung ganahan pas kay lahi ba na Lahi man, environment sa Katoliko Protestante. Okay ra mga Baptisto nga seminar okay ra. Sa Protestante magyapon. Kay dito na may mga nabay mga revolto. Mga problema pas kay before ay magsugod ang seminar sa Katoliko magmisa pa man na. Mo to nagmisa ato pas kasi tung Paris Priest sa Tagbilaran si Father Skeleton nga negro. Mao mo to hitabo apads. Nyagingnan ako sila pads nga ang mga pastor ato na lang humanon ang seminar sa Katoliko. Di na ta magbagulbol. Total atong membro wa man Diba? nakabalo mag-seminar ta sa Katoliko. Isugot man ako mga kauban. Kaya napugos lagi may pads. Kaya kung na pa may budget kwarta pa ulit to, biyaan na mo uli na mi. Nya kay muna ra lagi kay nagsalig lagi mi kanang ikuan i-plate. Napan pinal istorya pads. Mao to nga dito sa seminar 3D seminar man pads. Sa unang seminar dito ko nung sabtan ng pagtulunan sa simbahang Katoliko. Especially kanang gitawag nato nga ang matuod nga simbahan wala ay ng simbahang Katoliko. Unya na isa ka pari ngadto pads nga gidebate namo kay namay gitawag sa ikaduha ka adlaw nga seminar namay gitawag nato nga deepening of the Catholic faith pagpalalom sa pagtuong Katoliko kato inyong Professor Pat Sabianay si Father Joe Kilong-Kilong. Oh, JQ. So mao to Pat bright mga to nga pare dai. Oh, right ka, Joshua. Daghan kami nga pastor to. Unya pads kay tabangan gyud na mo sa tanan mga tanan pangutana ba. Unya pads kay sa mga una nga siya mong i-down pads kami may nabalay noon pads. Right man to. Ang iyang kuan biblical basis, historical basis man sa bad. Tanan nga mga pagtulunan Professor man to. Wa gyud nagmahay pads. Kay tanan tubag gyud ni Father Joe Kilong-Kilong. Wala nga pasalamat ko natong 2014 sa pinaagi po ni Pastor Noe Daura kay siya man to ang nag-invite namo. No na nga dito po sa maong seminar 2014 dito po na ako na-encounter pads ang klase-klaseng mga pastor nga mibalik sa simbahang Katoliko. Nindot po ilang mga testimonies. Yes, nindot kay pads may mga Baptist nga pastor ng Katoliko, may mga saksi, klase mga Sabadista na po dito pads mga born again. Kadalasan daghang kay pads mga born again, especially katong mga head na mo. Og sa imo og pangutanon ka Brad, kanang unsa kay nakababag sa uban nga maglisod sila pagpangita sa inyong nakitaan? Ang tubag niya na pads nakabalo na magana sila pads. Ano ba? Sa plakto niya pag-istoryahan, nagpaka-buta-bungo lang na sila pads. Unang-una, napod siguro pads, di na tumablay ng uban tong mga baguhanon ng mga pastor. Bago pang graduate sa Bible School, na-assign sa mission, na-assign sa Gitawag Murag silbing murag bias lang sa Pag sila gitudlo. kaning inosente pag sila pads. Sama na mo ba? Inosente man niya ito pag sulod na mo nga wa magami kabalo sa history. Na history sa Biblia, gikan sa Katoliko wala may kabalo na pads. Sa to pa sa ang inyong Bible school sa una, doon ay dakong kakulangan sa pag-study Ginana gyud pad. Sa history, giunsa. history. Wala man magikuha ng history. Ang gituon ang gituon sa mga kanarang bersikulo dito na dayan. kuan naman kanang bersikulo dila kapitulo bana-bana aron pads. Wala po mabuta sinuhuna-huna while schooling nga ngano maning na may Bible. Wala. Gitubag na nadaan. Kay naman gyud na pads sa paghumanog lecture sa pastor. Pero sa po itubag nila. Topic na mga tubag mangutana ako mga kauban tubago na po niya kasinugdanan ang pulong kauban sa Dios. Ug ang pulong Dios sa buot pasud na kang pulong. Sa to pa mao din Ang ng gamit din sa ikaduhang Timoteo 3:16. equate nila ang pulong sa Bible. Oh. Kanya, ikaduhang Timoteo 3:16 nga ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios. Kuya, Mo man na. So naa na day Biblia existido. Kay sa Kristo kuno sa Lucas 4:16 mikuha man og kaning basahon ni propeta Isaiah. Sula na gid para namo pads kato nga mga libro, kato mga kasulatan Biblia na to para namo. bisag Old Testament lang. Yes, mo to nga kaana ikaw pads pag Katoliko na ko astang Layo ra gyud. Layo ra Half gyud sa- truth. Half truth gyud pads. Wala ako pads. Wala po na ko gi-blame ako mga kaubang mga pastor o itong mga mentor mo kaniadto sa akong nahibalaan sa Katoliko karon kay inosente mo gid po sila. Wala nga pasalamat ko pads ngadtong 2014 to
14 man jud ko Katoliko pads. Unya, gusto ko magpalalom sa pagtuong Katoliko pads kay lima may nagseminar. Ang duha ato pads ni uli atong sa balista ni uli gito sila pads. Wala to magkatoliko sila. Wala ko siya kay kuan man pads kaning lisod pud niyo pagkatolikohon ni mga namas mga anak. Unya, suportado ka silang simbahan. Nasa sila. Unya sa nito pads, gusto ko magpalalom. Niundang sa ko ganing gitawag na to nga kuan sa among pioneering na may pioneering nga panahon na to. Unya, associate pastor ko pads. Unya atong panahon na pads, ni balik ko sa Cebu kay gusto ko magpalalom lagi kay curious na ko pads. Kasi tagwali ani bugnaw init, ulan init. Unya, Kulang sa- tagwali dito sa dili ka matuuran. Pero daluya ko gamay ba kay tanan pangutan tubag man. Unya, katong head sa Oasis of Club sa Cebu sa Tatay Dudong Legchua. Iya kong gipadala ngadto sa gitawag nato nga Leyte. Silago, Southern Leyte. Kay aron tudluan ko sa pare. So kami upat ka pastor gidala gyud dito, mag-undergo og training ba. Kaya nadawat nako sa seminar through church. Muwalay ng simbahan Katoliko. Unya ang Biblia gikan sa Katoliko. Unya Mariology nasabtan ako kasi Maria akong labot sa kaluwasan. Kala pang tulo ako nadawat. Pero ang kinatibuk-an niya doktrina wa pa ako madawat kay bago pa man nag-seminar. Pero kadto Balik ko bukat na to sa kabad, surag ang kasing-kasing ba tinuod yun mali ko na itudlo na mo. Kay amo mang kuan, giklaro gud ang mga pagtulo ng simbahan ba. Kay nag-question mark naman ko kay natubag ba akong pangutana, nya mangutana ko di naman ko kasulod. Kay tubagon man gyapon. So- ito 2014 bad. Gidala mi ito kang Father Hope Lambuna sa Leyte. 3 years ko bad. Nga pare nga tuon po na kog mga history, mga pagtulo ng Yo, no? simbahan. Unya Pero dito gyud nakuha gyud. unsa po yung kapag unsa atong pare sa Leyte pads kay lahi bang po i-train na sa mabad. Kaya sa Bible school ang training na mo pamahaw paniudto panihapon mag-memorize kag tagsa usa ka Bersikulo. bersikulo. Pamahaw paniudto panihapon kay murag kag piniliso pads ba nga pag mo ana ka sa imong plato nay mga bersikulo dili balik-balik. Ah, Kaya kung di ka mo hatag bersikulo di ka mag-memorize di magapakanon. Mapas mo mga. Risad. Wala mapugos kag memorize. Kunya dito sa Leyte pads kay lahi man tong training sa pare dito pads. Kaya di man may pakanon ko di mo grosaryo. Mo gid Wala lahi. nga praise the Lord nga ngadtong 2014 to 2000 karon nga panahon no nagpadayon ko sa gitawag natong pagdepensa sa pagtuong Katoliko nga naman kay ang kamatuoran mo hatod man ito sa kaluwasan ug kagawasan. Mo na nga pads ngadtong panahon na sa ako nahimong Katoliko, di lang ako kay mga kauban po nako. Giban ko sa Bible School. Nya kami Pastor Rosby, si Pastor Bala, si Pastor Bini, nahimo ng kuan magitawag nato nga backslider may tawag namo. Kami Rebelde mga na. pastor nga nahimong Katoliko, nagbalin sa Katoliko, backslider. Unya gi pasangmuin nila mi nga langwarta ko na sa Katoliko. Unya kay wa man mi nadato sa Katoliko pads. Wala nga. Pasalamat ko sa Ginoo sige big argue anang Facebook pads tawagay nya kay kung magkawang pastor kay di man gyud sa tinuod dili man paghinambog di man ko kagwanta pads. Oh, di nakagwanta sila. Kay duha naman katology among ibalan. Theology sa Katoliko, Oh, theology sa born again. So kabalo na Nakita ni ng weakness dito. Oh, weakness dito. Kaya di naman magikan niya pangutana. Kanya pads, ala kalindot lang pads tungod kay niadtong sige kog iba nila, sige kog ina backslider 2000 niadtong 2023 December nakalawat tog gitawag nato nga letter nga gi-invite ko sa mo reunion sa mga pastor. Tinalipay ko nga sa una gi-reject ko pero karon gi-invite ko. Kung sa nahitabo pads di pag-invite ako pads dito ingon among superior nga wala lay dibatihay. Kay sa among Bible School pads na nagkabulag-bulag ng buluban na nahimong pastor sa Balista. Nagalig gikan sa Bible School nahimong pastor sa Baptist. Tanan klase na nahimong Wanis. So kami di na pud may reject nila. Kay bahala Katoliko may pag-abot na mo di lang may magdibatihay ala siya nga sa atong reunion. Murag ecumenism na. Communism, relasyon lang ta dire. Wala dibatihay. Mo tol pasalamat yung 2000 natong December among reunion sa mga pastor. Nya karong July na po mag-reunion na po pads. Muna nga kung bati lang to sa rason, way labot ang rason. Mo gid. Pasalamat po ko pa sa atong Ginoo nga nagpadayon gyapon ko karon sa pagsangyaw sa kamatuoran. So, unsa may mong ika-advise ka sa imong mga dili Katoliko nga
para maabot sila diha sa imong naabot? One, ako ik-advise nila Pads nga, ato lang kato ng galbo nya. Kasayod magbitang nga, usa lang kasimbahan ang gituko ni Kristo. Di na to kompetensyahan si Kristo. Kabalo magita nga ang atong mga simbahan, rehistrado na sa gobyerno, di gyud si Kristo gatuko nagbayad gyud og buwis. Sa Tinuod nga simbahan, di wa man gyud nagbayad og buwis. mo gyud. Unya, usa pa, kaling punto por punto lang nga, i-advise na ko ninyo nga, ay simusig atake sa simbahang katoliko. Mabitawang si IPD, dili man na mga atake, magtubag naman na siyang atake. Mo na nga, kaling mga igsuon ako mga pastor, pinangga ako mga pastor, usahay gud katong ako mga amigong pastor Pads, ako sa Buanga del Norte, pag katoliko na ko, di na ko pahapiton. Di na to, wala ko relasyon. Katoliko ko tungod kay natungkad man ako ang kamatuoran. Kung gusto mo tungkaro ng Katoliko, seminar mo sa Katoliko. Ano man na unya, imbitaha ko ninyo kanang mangutana mo nako. Total di po sila pugson. Dili man sa pugson. Wala may mawala ninyo kung mangutana mo sa mga pagtulog. Di lang ta may one-sided, open-minded gyud ta. Kay kung maghimot ang one-sided, half truth ra gyud ato madawat. Wala So, akong advice na Pads. Daghan sa salamat kayo Brad Rosby, ang former pastor sa kanang born again unya karon usa nagka-aktibo og mapausanon nga Katoliko o Catholic Faith Defender. So panghinaot lang ako nimo Brad nga padayon gyud unya iampo nato ato maigsuon nga wa pa kakita sa imong nakitaan karon. Yes, Pads. So maigsoon atong iampo si Brad Rosby nga mapadayon og mahimo po sang instrumento, inspiration unta sa mga dili Katoliko nga musubay sa iyang pamaagi nganong na Katoliko siya karon. So sa tanan nga magkatanawan ni nga video sa mahigalan ni Brad Rosby, God bless kaniyong tanan. Daghang salamat Brad Rosby.